Balmores of Redo, Canabo City. Hey, Chuchu. Nagpahinumdom ang City Veterinary Section sa pagdumala ni Dr. John Ray Bautista batok sa mga sakit nga hinungdan sa kamatayon sa mga binihing hayop, ilabi na ang mga iro. Nagkadaiya ang mga sakit nga mao'y kasagaran nga rason sa daling kamatayon nila. Usa na niini ang rabies nga dili lang makaapekto sa mga hayop apan pwedeng matakod sa mga tao kung mapaakan. Lakip sa rabies anaa usab ang parasite worms o mas nailhan isip bitok nga may hinungdan sa pagniwang ngadto sa kamatayon sa mga hayop. Aniya ang mga serbisyo nga gitanyag sa buhatan sa City Veterinary Section aron malikayan ang maong mga sakit. Vaccination para sa mga iro ug iring, vet consultation, pagkapon o paghatag og medikasyon nga maghatag alibyo sa balatian sa mga hayop kung ana kini sakit. Abli ang opisina sa City Veterinary Section gikan Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 5 sa hapon nga nahimutang sa Pro 1 Barangay Salvacion, Panabo City. Kauban sa kamera si Francis Paculanang, kini si Dexter Grino, intern sa Panabo City Information Office nga gikan sa DNSC alang sa Frontline News Panabo. Importante, inform.